Balitang Espesyal. Airport sa Japan, ginisinyohang Pokemon. Aron magkadanig artista. Si Katropang Rayback sa istorya. Nini. Gipahigayon niya itong Martes giningo sa seremonyas Japan aron opisyal nga pangalan sa Noto Airport isip Noto Satoyama Pokemon with You Airport. Ang kinimong proyekto kabahin sa mga paningkamot aron mabuhi pag-usap ang ekonomiya sa Noto Peninsula nga grabing napiktuhan sa linog niadtong Enero 1, 2024 og sa kusog nga uwan sa uhing bahin subong tuig. Gitambungan sa mga bata ang ribbon cutting ceremony diin mitungha usab ang sikat nga karakter nga Pikachu aron magikuha og litrato sa mga bisita. Sulod sa mong airport, gibutangan kini og dagkong dekorasyon ug hulagoy sa mga Pokemon nga nagpakita sa katahom sa kinayahan sa Noto. Anaa usab ang eksklusibong mga souvenir alang sa mga bisita. Laki usab sa mga proyekto sa maong lugar kini pagbutang og Pokemon na themed manhole covers ug mga foot bath nga adunay dekorasyong Pokemon. Ang bag-ong angga sa airport gamiton hangtod Setyembre 30, 2029 isip kabahin sa kampanya sa pagdani og daghang turista ug pagpalig-on sa pagbangon sa maong rehiyon. Anyways, sa atong mga katropang kalalakinan para kondisyon gyud ka permi ibabaw sa kama pag-turbo mga ikala labi naghapo kay kakapoy imong trabaho sa adlawan o nya manguhit pagid si misis magabi. Turbo safe ni mga katropa tungod kay aprobado sa FDA nga adunay maka og klavuwas ka gama sa Yes to Health. 30 minutos sa dili pa inyong labing-labing pag-turbo na kaysa turbo wagas ang lakas. Alang sa nagkayusag Pilipino para sa Pilipinas, ako inyong katropang Rayback alang sa Balitang Espesyal. Kasikas Express Balita. Cellphone Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.